Kagayan na to. Cheers. Ngaon ta? Nagdagan gyud po nang ligo. Katid na. Balik na ta. Ha? Basin. Pura na tag lubot sa kaldero niya kung dugot ka mundang. Ini mo gipalit oh. Tag 50 isa. Nagpalit mo may manok. 50 lagi isa. Ha? Guys, good morning guys. So, karon indot kay tong panahon init kayo, indot kay kaligo dagat. So banon ta mo dito, mga ligo ta guys. Let's go. Kauban ako mama ug papa. So dugay-dugay na may papakabalik ani. So sa to mga nag-eskwela pa ka to college. So dire ro sa area mo dito kili daw. So nami picture sa una nang dugay na ngayon. So amo to i-reenact karon bitaw nga picture. So yan na lang. Naboy na nga ligo dire pero gamay ra. Naligo na kung gikan no. So tura sila mama ug papa dito. Tingnan ako pagdasil po na to. Matagat gini karon tabla gini ba? Tingnan ako pagda dito. Tingnan na to. Hindi pun dagan ng ligo ito. Kung matagat nga ko cellphone, babay na siya. Waterproof man kanay ma. Waterproof man kanay. Lah. Kira man nila dagat na ang dili okay na kung matagak ni siya. Okay ra mo di akol? Ito sila mama magpapa. Kananay cottage na sauna so dugay na kay may wala kabalik anay na. Aja pa nalito dito. Okay ra man ang dagat ang dili okay anay kung matagak na siya. Ay mga cottage na. Maligo ta balag dili waterproof. Samo kay ngagtang dili man adlaw. Kamera tulo karon basig mo anhir ta kay gagaw. So di na ta magpalabi pag video ani no kay murag more ni kapaingnan matagak ni. Balik na ko to. Balik na ta. Ha? So time check alas 10 na no. So nindot kay itong panahon karon murag init kay ba. Pahuway sa ta kay basin mura na tag lubot sa kaldero niya kung dugay ka mundang. So sila mamong papapadong na po daw. So nasa may boundary nga mga gamay nga paniudto pod ba. Dire ra man paniudto. Ya, mo man piniudto mga unya manguli din may. Sumabot ra to ko gagaw karon ani kay murag ako man to gi chatan mo nir siguro to. Ligo-ligo ta dagat panagsa ba kay kaning bitaw taga bukid ta so panagsar kita makaligo og kanang kuan dagat. So maghuwat-huwat ta. Sila mga papa dito. Daog na sila. Sila dito. Karon na namin paliton kaban na gagaw.
Wapa. Luto na? Spicy old. Saban? Hang dire. Oo. Batangin lang dili kay Jay day. So naabot na mayo. Nya wako ka video ganina kay naglisod ko pagdaanin ko ano. Sanmig ba? Ha? Oh, bitaw ko. Kini mo gipalit oh? Tag 50 isa. Nagpalit pa may manok. Tag 50 lagi isa. Okay ra kay nagugahugaw bitaw mi ito ilasod. Galak-galakar mi ito. Kuay silupan jo. Mga ako namin no, nakaplastar na. Ore na tong kuan karon no. Ano? Manok. Kaya tayo pinaritong isda o baboy. So maura niya ginagmayr ba. So mga ano ta. So mga ano namin okay, nagpaabot na mong pagkaon nila. So mga ano sa let's go. Ano to? Ito spicy na. Isda. Agoy. Lagong. Lagong. Le. Dala, jo, lagong jo. Spicy le. Nara, spicy kini. I-pick up ng isa nung Kini jay dili ni. Kini ka kahalang jay. Kini jay dili ni hang. Nga unta. Nagdagan gyud po nang ligo. May lagong. Ano lagi? Ganyan ko. How are you? Pagabang ko kayo. Ano tong isa? Ano ka jay? Uy, ginuupo na gibot-ipot. Pwede jay. Kaon daghan jay. Jay, kaon daghan. Paglisod mata pag video ay. Namo ko stand na to pero guba. Kaon sa lang ko tiwas na maglisod ko. Kaya kagayan sa nato. Cheers. Okay dah. Lami mangyapon. Apple nih. So mana mamigkaon na. So chill-chill na mi dire medyo dagan ako na mga ligo dire. Ina ta. Maligo sa mi balik. Amo sa ni tuwason, ako na bupak. Cheers. Nindot yung panahon. So naabot na ko sa balay no nya wako ka outro dito sa dagat kay editso na ko uli. So mo lang ni ano nagtataman. Bye-bye. So ato ni pa-snack nila no. Ning giluto ni mama. So libre snack ni. Ito ni pa-snack nila. Dahil mga bisita. Yun sa on pagkaon dahil ka na. Kanang lami kay bang pagkaon dahil. Ha? Di, unsa ang pagkaon yung kanang lami kayong ba? Dahil ka na ini ka. Oh, hindi tilaw sa una. Pakita din mo naong kanang lami kayo. Unsay naong kong malamian. Wala po, ginawa.
Na may bangko ani kino? Normal ko nagkaon na hindi. Ipalayo sa bahaw. Hindi na bahaw. Gamay yung pagkaunti. Ha? Pero nga paghungit para makitaan ro ba ni sa kuan? Yate. Ampil kayo ingko yung makuha. Gi, kaon. Di man muhungit. Alay ginahan ko ka. Gwapa. Gwapa yung sila siya. Sige. Gwapa.